Anyang aki din! Apay akas tamit yung tikulor na day tabuok mo, anak ko. Ha? Apay tatang? Nagalas ngamin akitain kay. Anya laki din aya tatang. Uray ti kulor ti buok ko madlaw yo. Kawin mag, pudnaw ti bagbagak. Nagalasin data kulay ti buok mo. Kan may isa, nagalas pa yun data buok mo. Anya? Kaslagi buok ti mais akapuraws. Ay, una yan. Ala, di kay madanagan tatang. Ipareban kunto man ti buok ko iti kabiitan na panahon. Ay, total, umadanin ti Valentine's Day. Ay wala, anak ko. Mayat day taan na panunot mo. Nasaya ata nagranata, friend. Idi na minsan pa yung aldaw apadpadaanan kakat. Ha? Kasta iya? Apay? Adayawis mo kanyak? Si kakit di mat. Amangan na adawayam inton bigat. Sunday mat. Katada, ano paragan ka? Apay? Awisin na ka mapanmangan? Wala, mayatak iti dayta. Ay, si ka talaga. Tikunak, umay ka iji balay ta servisan nak. Ha? I-reband mo man ti buok ko. Please. Oh my gosh! Gusto ko yan. Kaya't kuan, masapa akto nga umaing tunbigat iti balayo. Wan masapsapa ka. Ta saan lang areban ti aramay dam iti buok ko. Katuan Kulayan man iti brown. Yeah. Awan parikot iti dayta. Uray pa'y green, Luiso. Tapno kapansin-pansin na kulay. Anya? Kunak tumid kag, may bagay kang kadayta brown a kulay ti buok mo. Kasta aya tatang. Ay agyaman na ka. Mayat, kaslawan pa'y lang anak mo iti kasta alang langam. Wanya rod tatang. Ado dagiti katrabahwak asaan amamati nga addan anak ko. Ay, kasta ay anak ka. Saan da mamati at? Kasla ka ngamin agtawon iti 16. Imala ka talaga kanya. Anya? Ay, ni tatang talaga. Ikaw, Mike, alang ang hindi mo nga imala ka iti daydinam. Saan mo tana nga isuti ibagam nga imalaam tanatay lang arudag? Anya? Iso kita anak, agtawon akong iti 50. Yung kasla 30 takla ang anak ko. Ay, ang lalaki tinaya. Ay na, kunak lakit din. No asino ti sumunga na kaslaubeng. Ay, si ka magayam leya. Ni tataman. Ay, nagubing lang aro din tarupam. Dada ka pa yung mo, beng. Gapoy ti kulay ti buhok mo. Kasta aya tata. Ay na, agyaman ak unay Ay, awan mamating agtawon ka iti 25 iti kasta langam. Kasta talaga ti biyag. Ado nga ro ti mangibagbag ang agrupropa kano nga ubing. Kawan, Mike, pudno day ta. Uray ado ti parikot mo. Katsana madlaw iti rupam. Takanayon ka nga men na nakaisang. Una yan tata. Maala, gumatangak iti kape kan asukan. Napalabas ko ngay ni Leia iti kalman. Ay na, nakakulay mat iti buok na. Ha? Ay, way, nagpintas ti kulay ti buhok na niya. Agim pipintas ko namkit diya. Anya? Katwan mat, addan anak na, ngam agin pipintas pay laang, kunamot lano na pintas. Anya? Apay ngay akasta ka matingag sa okin ni Leia. Ay na, ibagbagak laang matipod no Uray idanon mo kan kwa na nga imbagak. Ulitak man na, agin pipintas ni Leia. Nga madamot anak na, ha? Nakapilpiling unay. Ay
Ay na, nagpintas mo't day takulay ti buok maulaya. Kasta ayan na. Amangan kit di mo at no kaya't iti agpakulay. Ni bakla tinang kulay ti buok ko. Kasta aya, ay mayat man. Agpakulay kayon tumat. Kan, ipariban yun to na tabokyo. Iti kasta, beautiful every day. Ay na, wunto ano adda kurtak basang. Umapalak at talaga iti buok mo. Nagmayat. Ay, wala. Saan lang ang makapapintas anya? No dikat, makapaubing pay iti ropa. Isu atunggal agkuy-kuyog kami iti anak ko. Ado ti mangibaga nga ading ko kano. Taubing kami mat adwa. Ay wala, nang runa kat ubing ti rupam. Awan ti pakadlawan nga adda anak mau. Ay wen, uray siya kat nasabat kumot ni Leia idi kalman. Nagmayat nga rodjay kulay ti buok na. Oho, ti kunamkit di na agin pipintas. Anya, katuan mat, no agpapintas, kunamla no awan anak na ti awanan baing a babae. Anya, imbes at ti anak ti asikaswan na. Ngam saan mat, taday ta agpapapintas ti amunang aramidon. Ay, si kaki di mo, Vilma. Amangan no adda makangag iti day ta nga ibagbagam. Narigatan. Ay nasa anak amabutang tagpay sumat. Anya lakit din aya. Ay, anya ngay nga tanti parikot dayjay awil makanyak. Ay na, saan mo na panunutin ti bagbaga da awil may itiliklikodam? Ti kunamkit di, umapalain ken ka. Ha? Ibaga nakit din ken ka, nga ginpipintas ka kano, kat adamot ang anak mo. Ho, kat tibagi na ngay kumaman. What? Awan anak nang agpaiso. Ngem no kita ang jilangana, kasla naganak, iti may sa dosena. Easy ka talaga. Katwan man, numasabat mo iti rabi umatras ka pa yan, tapagaropong nga al-alya pumanag na. Ibagam tuman nga rod daytakan ko na. Ibagak to talaga mapunwana. Nagalas ti ugali na. Ultimo pa nagpapintas, kat pakibiyangan na. Lukas tati bagbaga ni Wilma itiliklikodam. Bay amlaang, ang lalaki dinaya. Ay, masurunak lang, tatang. Saan kumat kami nga an-anwan? Diyak pa'y pakibibiyangan. Iba nga nakit din nga agin pipintasak ka, no? Nga ure adamot tan anak ko? Oh, palalay day Kita ngamin atilangana. Awampay anak na ngam kasla gorilya tituraan na. Anya? Hinwan mag, tunggal masabat ko dita kalsada, saan pa'y anak kasagay sa iti jaskay. Sa bagay, uray siyak na masabat ko. Kat kanayon anak kagulgulo ti buok na. Huwag nga raw, awam mo ti pakakumikuman na. Tapno makuna asaan na siguro ang masangaw. Awan mag, talaga kinde, adi na mo nga agayos, iti bagina. Ay, masabat kung tulaang dayjay a babae. Baga akman, nyalakit din aya. Ay, wow! Nagpintas mo tanday ta eyelashes mo, friendship. Thank you, friendship. Talaga napintas. Ay na, magusto ka man day tang eyelashes mo. Sa dino tinagpaaramidam iti dayta. Siyempre, ijay salon ti may sa agayam ko. Ijay sindis salon. Kasta ka di? Ay na, nagmayat. Kan may bagay unay kain ka. Agyaman ako kasta. Malungay mo, tinagparamid mo. 500 pesos only. May kamahalan. Ngam
maayos laeng. Tarigalok mo't iti bagig iti amin abambanog ko. Agpapintasak latta uray addan anak ko. Ay, wen Ad lalaki da marurudmanan ken ka ni Wilma no makita nang ka. Ma-insecure tumanan. Nang runang adda nga imabing ka manan iti langam. Anya laki dinaya. Ay napaw! Kunak lakit din no asino ti masabat ko. Sikamat gayam, Leia. Oh, apay akas taunay akigtot mo nakakita kanya. Asino ngay mat ti saan amakigtot iti langam? Kas kalamunmunyi ka iti langam? Di ko namkit di nagkyutak iti langak. Nyalakit din aya. Anya? Katuan mat, saan aya? Nagkyutak iti langak kunak manan. Nag-cute nga bagbagamot. Ay, uray adan anak ko napintasak lata. Ta uray adan anak ko saan ko aliwliwayan nga asikaswan ti bagit. Agpapintasak ngam saan ko mo't abaybayan ti anak ko. Maipay ko amin amasapul na. Anya? Saan akaskan ka? Awan nga agpayso anak mo. Ngam kas kala naganak iti may sa adusena iti langam. Agsarming ka kadi. Anya? Hoy, Leia, tanangam day ta panagsasauma. Si kakit di nakauyaw kan tumot ngamin. Ngam saan mo mat makita day talangam. Ay no, kasi nagtupakan tilang ka day tarupam. Ha? Di ka pa'y mairemedyoan dagita aglulumba ka muro day tarupam salbag kakit di. Awanan bain a babae? Kunamlan no nakapimpintas mat? Ay, bibigat pa lang. Nga madakalakit din dito'y tersinak at umanabutob. Kasano ngamin, tata? Bigbigat anasabat ko ni Leia. Ibaga nakit din akas lakan no nagtupakan tilang kaday ti rupa. Anya? Wan, tata. Iso akas taunay manen arurod ko a bigbigat. Gusto mo timbagan na pudno. Anya? Gusto mo nga ba yung timbagan niliyakan ka? Anya lakit din na ya. Uyaw-uyawam ni Leia. Ha? Mapan mo pa ibagbagay ti tatao. Ngaging bipintas. Idinto ta adama anak na. Ha? Saan mo't katadakas ti agpapintas, nga oray addan anak, tinapatag, kat saan na mabaybayan ti anak. Ha? Alangan kiti mo't agaputadan anak na ti may sa atao kagbalin na nalusyang, si kakidi mo Wilma. May sakamot alak lakayan? Di ta ka man langan, ha? Hey! Di utang mo kit dito'y tersina! Agbayad ka! Salbag ka! Ha? Baga ang manday di agayam mo, sika, bakla. Ha? What are you talking about? Ibagam kan kwa na asaan akas di ti bagbaga na kanya, ha? Agyaman gaputan na lapdak pa'y ti pungtot ko idinagsabat kami. Anya? Tano saan? Amangan no impungot-pungot ko ijay igid ti kalsada. Anya lakit dinaya Wilma. No pudno atuso ka. Inaramid mo kuman Saan ka akasta nga aging galaeng iti sao? Mawatam? Anya? No siyak ngamin. Saan ka mamati iti sao sa ulaeng? Mamati ak no naarami din. No pudno anatuso ka, linabanam kumaan ni Leia. Ti kunamkit di ngamin, napainsuan ka iti imbagana, iso akas taunay arurod mo, salbag ka. Anya? Nakauy-uyaw kan tumat ngamin, tila pa kibibiyangam, anya nga ita. Anya lakit din na ya. Nasakit
gayang tinakam na gapu iti imbagak kan kwa na. Akas la nagtupakan ti langka, ti rupa na. Katuan, nasakita talaga tinakam na friendship. Saan ko kumamot nga ibagat ti kasdikan kwa na kat? Nakauyaw tumag namin. Ay na, gusto lang dahil diyang inaramid mo. Tapno pagnakman naman kit di. Sa bagay mo't kit di ah. Kastao na arurod na gan ka. Nakuna na pa yung agyaman ka kano. Gaputan na lapdan na tipungtot na. What? Tanong saan ka no? Ang mga no impungot-pungot na ka ija-igit ti kalsada. Kasta gayam ti imbaga na ay unayin a Wilma. Entun kwan, iso lang nga rod ti ipungot ko ta makita na ti sapsapulan na. Salbag kit de. Ay na, Wilma, husto nga minon day ta pananguyaw mo kin ni Leia. Ay, saan ko asar dengan day a babae? Nasakit at talaga tinakam ko kan kwa na. Apay nga min, aya. Kano yung baga na akasla ka no nagtupakan tilang ka day tirupak? Anya, nakuna na day taken ka. Kahit saan kumamutin ang agsakit tinakam mo, tapod numaut saan aya. Anya, nakuna na akasla nagtupakan tilang ka day tarupam. Gapo siguro taaglulumba dagita kamuraw. Anya ka din day tanga ibagbagam nana. One maut, no gumatang ka kumamo nga may iti mabalin mo amay apply di tarupam. Nasaya at kuma. Saan akasta akasla nagnaan ti birurukaw? May sakamat nana. Imbes na isakit na. Saan mat? Ha? May sakamat ana uyaw. Salbag ka kay diabak-bakatan. Di ta ka man langan. Nasaya at nagranatamanan si ka Wilma. Akas la nagnaan ti biruroko ti rupa na. Anya? Damag ko ana sakit ka no tinakam mo. Gapo iti naibagakkan ka, akas la nagtupakan ti langka day tarupam. Leia. Pudnomat saan aya? Agsarming ka kunakmanan, tapno makitam no anyat langam. Uyaw ka nga uyaw. Sang ka ibaga mo agin pipintasak, idin tutaadan anak ko. Anyat bibiyang mo ko nga. Kwa? Saan aga po taadan anak kat agbalinan alo siyang maawatam? Anya? Nalipatak ana ibagapay kan ka. Malaksid iti rupam nga adu kamuro na, day tapay kutom nga agtitinag. Ew! Nakakadiri, alam mo yon? Gusto ko mamatan No kunam kanyak nga agin pipintasak nga uray addan anak ko, si kamat, balasang kapay, awan pay anak mo, ngam nagdugyot ka akitaan. Di ka pa'y among agsagaysay. Kinamuro lang arudan day tarupam, kan kinuto ka pa'y. Bigyak. Ew. Anya? Ulita ka. Sakbay kang aguyaw. Kitaam nga muna day tabagim agsarming ka. Oh, at anong masamang hangin ang nagdala sa'yo dito, ha? Ha? Itaman pa yan kasta pimpiman tilangam. Sana kami ana irwa makastagan. Kwa? Imaya, tada ko maibagakan ka. Ha? Mabainak nga minan kinileya. Iso asikan ati pangibagaak. Tasikan to ti mangibagakan kwa na. Anya? Pakibagam kan kwa na. Apasensya iti na ilawlawan ng bagbagak idi. Naamiris ko, asyak tinakababain. Now, niyo. Wan, naamiris ko akong di uyawak. Ngamjak mo't makita ti bukod ko abagi. Ha? Sana noon pa naisip mo yan, danga. Husto ni Leia, siyak nga awan anak na. Kaslaak naganak iti may sa dosena iti langak. Aklunak nga apal ko laeng,
Gapo iti kinaman nga si kaso na iti bagina. Iso akas iti naibagbaga. Nasaya at matinaklon mo. Ita nga ron, takundi ameris ka. Surusuruan matandagdalo si di bagim. Dahil takamurom, kanda kita agtitinag ako to. Ew, bigyap. You know? Bueno papagayam, ditan tinagkibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Anya lakit din ti pudot ti panawon na ya. Kadigdigos ko lang, aglingling etak maneng. Kurt, apay nga asyak toong tamong bakit? Saan ka ngungungtan? Ibagbagak lang ti marikrik na. Tauray si ka, permitilingot mo. Kawan, kita man, oray lag, tilingad ko na. Kit sa anak mo, lata nga agungat. Ay, mahay blood akong atalaga gapoy ti pudot ti panawon. Ipaturong ko man lang king kada ito electric pan. Ay, saan? Ah. Jack kayat ti ag electric fan. Tanapudot ti angin, arumrumwar di ta electric fan. Hungar. So nasaya at lata nga, depuntan. Agtugaw ta, titi salas asitatal na. Awan ti agong ungat. Awan ti agrik-reklamo. Paypayan nakman, Jose. Anya, paypayang ka. Apay tulang ka. Oh, at ti karton. Pangpaypay mo kanya. Oo, na'y matirigat ko na ya. Kat agpada talang apirmi ang mapudpudutan. Bakit? Nyamot eh. Ne, agsahukan apidro. Itay ka pa anak katakter iti sangwanak. Kunam nga da ibagam. Ngam di ka maagsasaw. Anya ka laki din. Jak ngarod maisa o ti kayat ko nga ibagamanaw. Kabagilam na ita. Apay asaan mo ama isa o. Na. Ne. Nagsahi ka mo tan. Tumalna ka man. Ang mga no ada makakita ng ibagada abakla ka. Anya bakla, malalaki ak. Ibaga mga minon ati kayat mo nga ibaga. Isangit-sangit na kiti. Sapay nagputo. Nati kagami na mulak manaw. Ah. Natay damen. Amom ngamin apanawon titi kag tata. Agmula-mula ka. Ungtan nakway. Imbis kumakasyan nagmag. Kasyan ka. Ngam anya ko mati maaramida ngay adin ko. Jose! Ayun mo! Ada ak ditiruar. Ni, ayaban ako ni manang mo. Umay ka na! Mabilang bakit? Nay. Apay ngay, ayaban na ka. Kit amo mo na. Danasam! Damay nakpaypayan! Nagpudaw! Isus, para paypay na ka ni misis mo? Piksahan pa lang. Nungay at makangaging ka. Oh, under desire ka talaga. Agawid kan. Tanay baga mo tunti kaya mo nga ibaga. Oh, jak la ko man imay dito balayo. Ninakmut kayang matulungan. Yan niya ngay kung mati maitulong ko king ka. Pada titudo. Anya ak. Magician. Sige paypayan nakmay. Anya kalakit din nga asawa. Nagsadot kan. Unay ka matan bakit? Mabanuga mo ah. Pag ginanaanak mo ah. Agreklamo ka, ha? Kayat mo, ta-outside di kulambo ka inton rabi, Ay, saan mo na bakit? Sapay nagaduti lamok ita. Paypayan nak. Saan ka asumardeng? Aging nga ibagak asumardeng ka. Unay mo datan. Nagmayaten ti mapaypayan. Ay, nagswerte akon anaadaan iti nasingpet nga asawa. Bakit? Malaman, ang kagluto. Malaman na ya. Kitwain, di mo makita, simip ngatan. Ayun,
Panagluluto manan. Sige, tain nakarod agluton. Ay, makain na mula agad. Ay, siyak mamay ti sumublat di tatugaw mo akot son bakit? Ay, uray ko lang nangag ti panagurok ko. Nakaturuak dito ya. Kutson at tugaw pa mag. Salbag. Nakaturog mo dito saklot ko. Dito pusa may nangisit. Nagmayatin ti tuturugan na dito saklot ko. Bay-bayak man la maturog ka niya ako. Ituloy ko di maturog. Jose! Ay, bakit? Ituloy ko pala ang kumati maturog. Apaya, mangantayon? Kahit nakaluto akon. Manganta nga ruda na. Nakaturog mo dahil ti pusa dito sa saklot ko na eh. Kasta na day tapos na. Kay kayat na ti maturog iti saklot. Ming-ming. Meow, meow, meow. Meow. Na, apro-aprosan na kitin. Apay, dakas. Kano saan ang nagdigdigos day tapusa? Hindi ba bakman lang ay inayado nun? Dagkak manitikan na. Kano kagurguram ti pusa lakay? Ita, paturugam, dita saklot mo. Meow. Nay, pakanong pa yun? Meow, meow. Ay, bakit? Surutin na ko niya kusina. Oy, Jose, punasan mo't aday talingat mo. Permi ngagtad-tad-tad. Naimasgaan to'y linuto masidaon. Adobo ang manok ko naman. Itakala ang ayaan nakaraman iti naimas asidaan. Kati pudot na bakit? Nakaroonay. Iso nga urak lagling itamangan siya. Kasta ti asawa sa laagling it numangan. Nini. Aguro uray gayam ti pusa iti kanan na. Pakanak mampay be bakit? Ay sus, mangan ka pa'y. Mabisin. Masya nga ka. Naa, manang nga asi ka mat iti pusa itan. Mas daawak man ken ka, Jose. Ay, paypayan na ko na. Unay ka matim bakit? Mapanugak mo ta. Imbag kumaman o paypayan na may. Amo managluk magak. Talaga kagurak ti pudot. Naktangan ako namang paypay king ka bakit? Kayat mo ang mahay blada. Kat mabalo ka di na oras. Ay, saan mo ta bakit? Yat atayo mo na po. Iso apay-payan na. Pigsaam! Nini. Bakit? Apay, sa dino ti papanan ti balasang ta. Rimuar mo ilatan nita silid na. Limabas akasla, di na ta nakita. Dayayan. Un nga ron. Agoray ka man. Oy, Veronica! Apay, saan na kami makita kinitatang mo? Talinabsan na kami latan. Nakita kayo, matnanang. Kun apay naka-shorts ka, iti nakakitkiting. Kun nakasando ka pa iti hanging. Isumat ti uso ita. Tasamor nga ron. Damag kayo manin adamag. Kat, sa dino ti papanam. Di tabalay ti barkada. Sus Mariosep, rumuar ka akas na tigawas mo. Kunakon kat. Agsinublat kayo manin nga agdamdamag. Ay. Kinsipe lang titawan mo, mapan kan agpapaaram. Nagpudot nga Ay. rod mo, tatang. Anya ti kayat yungay, ag-sweatera, kin ag-jogging pants sa armoire. Lakay, adda puntos ni Veronica. Nagpudo mo ngamin nga agpaiso. Imbag kumamot Nuuray siya, kat mapaypayan ni tatang. Ay sus, malimot na. Banugan da kon nga ginano kasta. Santan alapdan ni Veronica lakay. Palubusan tan armoire, tapno makalang ab iti presko nga angin ijerwar. Sige. Rumuar ka na ngam na eh. Agawid ka sakbay ta alas 5 iti malam. Day talaga yam. O sige, mapanakon. Oh, nangag mo, dyan baga ni tatang mo, Veronica. Uwan ka di. Sakbay ti alas 5 iti malam, nakaawid akon. O sige, mapanakon. Ay, permi nga minti pudot na lakay. Ne, apingay, si Marden kamutan amang paypay kanyak. Tuloy ang pagpaypay lakay. Agore ka. Namang kitahan dya pusa dya kusina.
Nunalpas ng akin nandiya inted ko akanin na bakit? Di ta ka pailangan. Saan ka pa'y anak kadigos? Ang digos akpay laang. Ala, alas 4. Katsakbay ti alas 5. Naskin anak kaawid akon. Nakadigos ako man itay pay. Jak mo't makasublat ang makasakdo iti pagdigos ko di tabupong. Nagado nga min ti agsaksakdo. Nalabsak kat ado pa'y laang tinakapila ijay bubunyo. Awan nga min ti danumda. Iparit ko man ni tatang kung ada sumakdo dito ingam. Nagpakasi dalaang. Tawan ti pagsakduan da. Sapay nakasukata kon. Apay ti nagsapa ka mo nga agawit nga eh. Anya dyan ko ng mga oras? Sakbay ti alas 5. Naskin anak kaawid akon. Isot imbaga dagiti naganak ko. Ay, nag-stricto dan? Ala, inkaagdigusan. Tamapan tagumatang iti fishbowl ken kikiam dita sentro. Siguradong adda dagiti boys at crush ta anak ka-istambay ijay. Gun, inakon. Di ka madalagan ta parta akak ti agdigos. Oh, nakaawid ako na. 5 minutes sakbay ti alas 5. Hey, nasayaan mo ano kasta? Oh, tatang. Apay nakigam kay ti do atimba. Ibabaon ko ama pansumakdo, tawan pagluto. Sa dino nga iti pagsakduam tatang. Yaman na mo kininanang mo. Ijay pagsakduan dagiti lumablabas dito'y balay. Ijay! Tatang, amok no sa dino ti pagsaksakduan dagiti kaaruba tayo. Ibagamkin ni tatang mo no sa dino. Ijay bubunda Sharon abarkadak. At idug ti pila ijay dagiti makisakdo tatang. Apay ngay ngagmula-mulagat ka dita, Jose. Ingkan ah. Ay, nagriga mo tibiyag kon aya. Para pay-pay tinalukmbag nga asawa, para sakdo pay ti danom. Agriri ka? Ah, mapana kon. Sumakdo ba? Darasam, tagluto akon. Uy, Darasam! nagadumot ang makisakdon. Nagatidog ti pila. Ay! Saan nyo mat ang ibusin ti kargana day tabubon? Mangibati kayo mat ay ti sakduan me. Jose. Makisakdo ka man? Ganoin. Awan mo't danom me. Oras ka makisakdo ka mat. Wan manaw. Natikag lang arod dagiti mulak anatangan. Awan pa'y usaran mi atanong. Ne. Agluha ka matag. Nagadot tao. Di ka agsangit dito ya. Makasangsangit ak ngarod manaw. Nakababain. Limaklakayan ka nga agsangit-sangit. Ay wanan niya. Nalipatak matag. Nalipatam nga. Alalaki ak ah. Tuwal na kan. Ibagampay lang. Ibabain mo ti puli tayo. Ako dito. Paglutong bakit? Duwaan na pumpuno at timba. Apa yan, nagbayag ka? Nya ka magtin bakit? Ong tanak pa'y laing mo. Nagado nga minti nakapila sumakdo. Kat, adda pa'y nga tamasakdom. Anya tigat mo sawan? Makalawas akon asaan ang nagdigdigos. Isakduan na kumay ti pagdigos ko. Nagkakapsutak pa'y laing anak isakdo yan nagadayo. Masyan ka magkanya ako na bakit? Ni Veronica, isakduam to kanupay. Ay nadya po saan ang isit aya. Ayan na bakit? Tananuam. Ito mga nakakamata na. Mabitlaan dito eh. Maminsan pa'y abuyat. Hindi kagkaramot Nagkagat pa'y mo. Para matlaang king ka dito aramida. Takmo saan ka ama high blood. Gapoy tinakaro apudo ti panahon. Pusa. Kaputan na digos kan. Sapay ko ma.
Taagtudon to inton rabing. Ay na po. Sa anak mo tin ang maparigat at sumakdok iyan agadayo. Sa anak tumutin ang parigatin ni bakit ko amang pay-pay-pay ko na. Talo mamiis tumutin ti panawon nagtudong. Ay, Dika. Nalpas ka na narigos pusa. Hanggan. Ay, wen. Orasan ka nagsubsublipay pusa. Jose Lakay, agring ka. Jose, Di naman kalbi-kalbitin bakit ta nakaturo ka kaon. apay nga rin nagsasao ka ngay. Apay ay ako manalbit ka. Adan sa kaya mo asawa na. Ay, nagpudot manan. Paypayan nakman. Anya, katingaan ti rabi, agpapaypay ka kanyak. Pudutin na nga road. Apay, saan ang nagtudo aya? Ay na, kasta unay aragsak kun ano nagtudo. Angam saan mat ang nagtudo. Apay, dinigos ko matin yung nagnisit a pusa. Anya, dinigos mo jay pusa. Wan bakit? Ibagbaga mo dagiti lalakay kan babakit. Ano digusem ti pusa? Agtudo. Digusek sa manin apaturayat nagtrangkasaw. Barang agtudo. Umay ka manan ako na akon. Sapay awan lakid diti sa bali nga ibagam. No saan nga ti pan nakapirdi dagiti mulam gapo iti tikag. Nya kalakit din manong. Ne. Rugya naman ang taglib-bilibin. Imbagkan ka. Tanapigpig sa di pa kinakam mong umiti siya. Aginom tamang kiti. With matching video ki. Ay, jak makakanta manong. Kapirmi amalidlidayana. Huwag ko namon. Agore ka. Tayo nakurnusin di paginuman ta. Kumanta ka mo tinaading ko. Nagadun ti kinanta. Daldan eh. Ay. Diyan may lokat yung iwat ko. Tagaputa. Nagaroon ti bartag ka. Pagkanta, nagpailang mat manong. Inibos mo pa yun di pulutan tan eh. Siya kaya tinangibos kit no siya. I feel it in my finger. Manong. Tus home. Gusto na. Ah. Makatitilang mo dahil na pa nagkanta. Nay, uray lang makashower. Makashower ka manong. Was been Nagaroon ti shower dito. Nagiwat mo. This my thing. It's an Nagkakakilan na shower. agabyo. Nay, As... kaslamot eh. Pa. Ay, Arbes. Nay. Agarbis na talagan. Ay. Manong usay. Jak final pas ka nagkanta ah. Ay, kaslag tudon sa matan. Ha? Ayuwan. Agtudo na rin ka. Ay, sos! Iya! Pow! Ang tudo na talaga. Ay, Yeah. sige, manong. Yeah. Agkanta ka ba? Yes, nice. Ha? Kumanta ka ba? Kumanta ka. Ading ko, insulto na samot ka na. Ay, saan? Kaya pwede pa nagkanta manong agtudo na. Ala, anya lagi deng. Alam manong usay. Makapatudugayam na itang boses mo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.